Adunay nangutana nga rekan ako pag-usab nga, kajani, unsay kalahian sa nakasala ug ang nagpakasala? Well, ang akong tubag is mao kini. Ang nakasala, mga kaisuunan, is wala ka na nasayod sa kamatuoran, no? Nakasala ka tuod kay gibuhat nimo nga wala nimo tuyo ah. As what I've said, wala ka nasayod sa kamatuoran. Diha pa ka nasayod sa kamatuoran nga nakalapas dai ka nga katong imong gibuhat. Diba? Okay. Mao ka na ang buhat nga wala na tuyo. Apan ang nagpakasala, mao kini ang nasayod na sa balaod, nasayod na sa kamatuoran. Apan gibuhat gihapon nimo. Bisan og aware na ka sa kamatuoran apan gibuhat gihapon nimo. Mao kini ang nagpakasala nga imong gibuhat nga gituyo. So muna ang kalihian nilang duha. Muna mga kaigsuunan, be aware good ta. Dili ta magpatintal sa mga matamis nga mga butang dun sa kalibutan. Ay kung matintal ta, ay problema na gina na. Apan ato yung yampo nga dili ta magpatintal sa mga buhat ng mga kailibon dun sa kalibutan.